Mayong adlaw sa tanan, salamat na usab sa Diyos sa higayon o oportunidad na gitugot niya kanato nga makahimo kita padayon sa ato ang pagpamalandong sa pulo sa Ginoo. Hinao tigala nga kamong tanan nagapamino karon sa ato ang station o sa ato ang Facebook friends na naakaroon sa may kemtanan. Magatunggian una kita diya sa Ginoo pinagi sa pagpangamuyo. Kanimo Diyos nga langit noon sa makausap pa kami nagapasalamat kanimo sa makanunayon nimo nga pagpakamaayo kanamo. Salamat o Diyos sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong paghatag kanamo og dugang nga oportunidad nga makaduol diha sa balaan nimo presensya, makapanugyan o Diyos pinaagi sa pag duol pagdangop namo diha sa balaan nimong nga presensya o ka. Nagapray ko nga ikaw agad ang magabindisyon sa tanan ng mga nagapaminaw karon sa niining station and of course sa tanan ng mga Facebook friends, mga kahigalaan o naging partner niining buluhaton. Nagapray ko o Diyos nga ang imong panalangin padayon yun nga imo nga ihatag ngan hisamatag usa labi na o Diyos naga subaybay o nakigugma sa imong balaang pulong. Panalangin ni o Diyos ang tanan nga paminaw hinaot pa nga ang imong pulong padayon makigistorya kanamo aron nga maga kinabuhi kami subay diha sa imong balaang kabubuton. Kini gitugyan diha kanimo uban ang pagpasalamat in Jesus name. Amen. Salamat tungod kay ang atong Ginoo naghatag kanato og dugang pang higayon nga makapadayon kita sa atong pagpamalandong. O salamat man higala sa imuhang makanunayon nga pagpakiguban kanato o ang akong pag-ampo nga unta ikaw kamong tanan nga nagapaminaw karon ini nga station o ang tanan ng mga Facebook friends, mga partners naga-share ni ini nga maong mga videos and of course sa tanan naga-pray o naga-pakigbahin ini buluhaton in so many ways kamo sa padayon nun sa pagpanalangin sa Ginoo. Nini karong higayon, padayon sab kita sa pagpapamalandong aron nga sa atong pagkinabuhi, padayon kita magiyahan sa from time to time nato nga mga pagkighalubilo no sa mga tao ni ining kalibutan. Karon magahisgot kita di ani atong coverage sa verses 8 down to verse 14 in the book of Romans chapter 13. Og nagahisgot kini about sa pag-challenge ka natong Kristuhanon, pinaagi ni Apostle Pablo, sa pagpadayag sa ato ang kinabuhi, lifestyle na to, nga makahatag yun og honor sa Diyos at tubangan sa tanang mga tao. Show Christ's honoring lifestyle to all people. Of course, naatay ang atong lifestyle, sa gara yun, makopya na to sa atong pamilya or ma-imitate na to sa atong mga kahigalaan or sa ato nga gina-look up no nga mga tao sa atong kinabuhi. But you know what, gusto ang Diyos nga bilang Kristuhanon, bilang sumusunod sa iyahang yapak, musunod kita, mo kopya kita no sa lifestyle nga iyaha sa Ginoo. Now adunay lifestyle o adunay pagkinabuhi nga ginasulti din ni Apostle Pablo, especially nga sumusunod kita sa Ginoo nga atong kailangan i-follow, no? Mao kini siya ang atong padayunon sa pagpamalandong karon nga higayon. Og ato nga masabtan pinaagi sa pagpamalandong dinhi. How to show Christ honoring lifestyle to all people. Paano nato i-show, ipadayag, ipakita ang usa ka Christ honoring lifestyle sa tibuok kalibutan o sa tanang mga tao na sa atong palibot. Una, ato makita by expressing Christian love in all of our interpersonal relationships as possible, no? Mao kini ang challenge para kanato kanimo higala nga atong i-express ang Kristuhanong paghigugma ngadto sa tanan o sa bisan asa nga pagkaroon nato og interpersonal relationship
whether we like it or not, gala, ikaw ug ako, kitang tanan, naagintay chance nga maka-experience ni ini adlaw-adlaw. No? Okay na siya. Kay dili man pwede magkinabuhi tango ang hitaw nga atong maatubangan or ma-meet every day. So therefore, dapat masabta na to. Kini, iyon sa verse 8, ingon pa siya din hi, pay your debts as they come due. However, one debt you can never finish paying is the debt of love that you owe each other. The one who loves another person has fulfilled Moses' teaching. According to Apostle Paul, kung imong mabantayan higala ang pulong, pay your debt as they come due. No, bayaran nimo ang imuhang utang ngadto sa imong nautangan sumala sa schedule, no, sumala sa atong promise o sumala sa atong sabot. So, maokin na siya ang atong murag practical nga application ni Apostle Pablo sa mga doctrines nga ang gitudlo kanato. So good pa sa chapter 1, no? Ato makita unsay atong principle nga makuha dinhi. Number 1, not letting our debt remain unpaid. No, dili gyud nato hayaan nga naatay utang nga dili kabayaran. Kay nga naman, kung dili ta kabayad, natural abi nato kung okay lang to, malimtan lang, pero kabalo ka, muguba na sa atong dignidad, muguba sa atong image na to sa atong hulagway sumala sa paglantaw sa mga tao, no? Bawa bitaw na, no, nga naay magkitabo nga once nga makakaso kita ni ana niya, dili ta makatuman sa atong promise, makaingon nga binako kung maayo na siya, kuan man pud ay, no? So ana, daghan kaing mga words, daghan kaing mga titulo nga mahatag day nila sa person nga dili makahimo niini, no? So wala may tao nga dili makautang, even gani ang mga adunahan, ang mga kwartahan, makapangutang man, no? Makapangutang, pero ato makaplagan nga nasulbad gihapon, mabalikan gihapon nila tungod kay nag-commit sila o gi-fulfill nila ilang mga promises. So, labaw na sa mga Kristohanon, gala. Once nga mo promise kita, we need to fulfill it. Kaya ganun man, maka-apekto ka na sa atong hulagway. No? Borrowing is not always wrong, actually. No? Di man ta tao nga naata sa ato atanan. Bisan pa ang mga kwartahan, naapod sila'y mga wala sa ilaha gihapon. Muna nga, ang paghuram, ang pag-utang, dili man na siya mali nga kanunay. Na ay mga tama nga pag-apply niini. Sumala pa din sa Matthew chapter 5 verse 42 nag-ingon, when someone asks you for something, give it to him. When someone wants to borrow something, lend it to him. So si Jesus Christ dili siya totally against sa pag-utang, no? Dili siya totally against ni ana. But ato makita na siya ay mga kanang ginhatag niya mga boundaries dapat bantayan during the time nga ang labi na ang Kristohanon mo engage ni ini nga maong sitwasyon, no? Ato makita din hinga si according ni Jesus, only the practice of charging exorbitant interest on loans and failing to pay debts. Mao ni ang mali, no? So ang paghiram dili man na siya mali. Ang mali kanang ginatawag na to nga sobra kaayo nga tagaliog na tubo o ang dili pud pagbayad sa iyang utang. So makarelate kitang tanan ini higala kay ganuman wala may tao na dili maka experience ni ini nga maong buhat. But I hope that all of us, ikaw karon nagapaminaw, tanan karon maabtan ini nga maging teachable kita sa mga part sa atong kinabuhi nga pwede matamaan ini nga maong panaghisgot karon. In verse 27 nag-inon, well then you should have deposited my money in the bank and I would have
receive it all back with interest when I return. Ha? Kung imong tan-aw ni gala, mao ning panahon nga si Ginoong Hesus nagisgot mahitungod sa pag sa usa ka amo nga nag-interest sa iyang mga kamtangan ngadto sa iyang mga sulungoon, o gibili niya expecting nga sa pagbalik niya na makatubo na ang ano, paano man motubo kung dili nimo i-invest. So i-invest yun na nimo, ipautang nimo, patubuan nimo, or inegosyo nimo in any way, basta makatarunganon. Ang pulong dinhi, nagahisgot siya kaning word interest, regulated, controlled, and reasonable interest. No? Mao na ang gina-point-point ni Jesus Christ. No? Kaya ingon siya dinhi, nga unta, sa pagbalik na ko ang akong kwarta, mubalik sa kuha, nga naman lay tubo. No? Regulated, controlled, and reasonable interest. Dili sobra, o dili po nga na logi, tuwag kayo wala po nabayran. So, ang pag-utang, dili man mali. Ang mali, na di sa sobra kaayo, nga pag, ha, tukon ang tao, or, ang pikas bahin, nga pag makautang na, di na po mabayran. Mo nang ingon pa sa mga, istoryas daplin-daplin, na, nga, utang, lipay-lipay, bayad, dikay-dikay. Ha? Pag utang, lipay-lipay, pagbayad, likay-likay. Ha? Ang resulta, away. Ha? So, mauna siya usahay ang di mao. Now, hinumduman natin igala that unpaid overdues debt is violation of our moral duties. We are moral being. Once nga dili na to matuman ka na, gi-violate na to ang atong duty toward others as being moral. Ha? Mao ka na siya gala. According sa verse 8, sa second part, yung siya, however, one debt you can never finish paying is the debt of love that you owe each other. Ha? At makita din he that always seeking the welfare of our fellow human beings. Okay? Always nag-seek kita atong gina paningkamutan nga ang ato nga mga ginahimo is makaayo sa uban usab, dili lang sa ato ang sarili, one-sided ta, ato alang welfare. What about sa welfare sa uban pod? Ha, mao ka na siya ang point ni Apostle Paul. Ingon siya sa last part also, the one who loves another person has fulfilled Moses' teaching, referring to the law, sa tao o responsibility na to toward others. Ha? So, ato makita din niya ang word is, love is the fulfillment of required moral law. Ingon nga mga Kristohanon, kita ang mahimong example sa pagkinabuhi nga tama toward others. Oh, okay na siya. In verse 9, nag-iyon siya, then, commandments, never commit adultery, never murder, never steal, never have wrong desires, and every other commandments are summed up in this statement. Samang kini siya, love your neighbor as you love yourself. In verse 10, love never does anything that is harmful to a neighbor. So, ato makita din hi kung unsa ang gi-drive out ni Apostle Pablo, ang ikatulo, we need to treat others as we treat ourselves. Kung unsa atong pagtagad sa atong kaugalingon, pag-taker sa atong kaugalingon, mauman usab atong pag-taker sa uban. Okay? So, mao ka na siya ang point ni Apostle Pablo, ato makita from verse 8 down to verse number 9 or verse number 10 sa atong natun-an karon. O ang keyword na tumakita din he is the word yun siya, love your neighbor as you love yourself. Now, ang word din ha is, we need to treat others as we treat ourselves also. Na kung di ta gustong tikasan, di ta manika sa uban. Kung di ta gustong kanang utangan nga di ta bayran, mubayad ta kung kita makautang. Ha? Kung dili ta gusto nga malubong pod maayo, sobra ka da kong tubo. So kung kita pod magpautang, di pod sobraan. Ana lang na siya. We need to show
our Christ-honoring lifestyle toward others, to all. No? Show Christ-honoring lifestyle to all people. Kaila man nimo o dili, ipadayag na to ang tama gyud nga kinaiya. How to show Christ-honoring lifestyle to all people? Number two, by expecting the return while behaving like Christ. Okay? So, pinaagis padayon na to ng pag-expectar sa coming ni Ginoong Jesus. O magkinabuhi kita, ang atong kinaiya, dapat muhaod or mu-reflect sa kinaiyahan usab nga iya ni Kristo. Unsa man ang klase kinaiyahan? Right? Being alert, no? Always being alert. According to verse number 11, ingon pa pulong sa Diyos, this is necessary because you know the times, it's already time for you to wake up from sleep because our salvation is nearer now than when we became believers. Wow. Nindot kay ingon siya. Because our salvation is nearer now than when we became believers. And then, ato makaplagan din niya ang word, it's already time for you to wake up from sleep. But pasabot din niya is, be on guard or be on alert. So, ang Kristohanon, ang mga katauhan sa Ginoo, dapat mabinantayon, maigmat, maabtik, dili basta-basta malipat, dili basta-basta mailad, dili basta-basta mabira. Kung asa siya nagabarog, mubarog siya steadily diha sa pagtulunan nga iyang nakutkatunan. Ha? So, ikaduha, always avoiding evil deeds. Always avoiding evil deeds. No? It talks about sanctification sa atong pagkinabuhi. Pagkinabuhi nga nagasubay ning kopya or nahimo nga naka-imitate sa kinabuhi ni Kristo. In verse 12, ingon siya, the night is almost over and the day is near. So, we should get rid of the things that belong to the dark and take up the weapons that belong to the light. So, ato makita din hi ang pulong. So, we should get rid of the things that belong to the dark. Kuhaon na to, tanggalo na to atong mga butang nga iya sa kangit-ngit. Not only that, but number three, always living properly. So, maukini siya ang challenge para kanato igala. Bilang Kristohanon, we need to show our Christ-honoring lifestyle to all people around us. Tanan, unta, makakita ka na to nga nagkinabuhi kita, tama, Diyos nun, maayo, o kanang makalipay sa Ginoo nga klase nga kinabuhi. As possible, i-show na to sa tanang mga tao nga nagtanaw ka na to. Of course, walay perfect, bisag unsaon nimo pag kinabuhi, naagay makakita ang ginagbuslot kaya wa may perfect ka tao. Only God is perfect. Pero as Christian, we have the Holy Spirit nga mag-enable ka na to, mutabang ka na to na makakinabuhi kita properly. According sa verse 13, let us conduct ourselves properly. Okay? As people who live in the light of day, no urges or darkness or drunkenness, no immorality or indecency, no fighting or no jealousy. So kini nga mga butang, mga sample nga mga kinaiyahan, makita nato nga awkward klase nga mga kinaiyahan kung anaa sa Kristohanon. Muna ingon ni Apostle Pablo, let us conduct ourselves properly. So, but pasabot higala, nga naa tay lifestyle
nga nakasulat sa Bible that we need to study and we need to apply it personally sa atong daily or adlaw-adlaw personal nga pagkinabuhi. The challenge is we need to show Christ-honoring lifestyle to all people. All of us, kitang tanan, ikaw higala, ako, gina-expect sa Ginoo nga mo-reflect nga ni kanato ang pagkinabuhi nga kanabitaw nakahatag o glory, pagtahod o pagkilala sa atong Ginoo. Kanang pagtanaw sa mga tao sa tua, makita nila, mo-reflect nga ni kanato ang kinaiya nga iyaha ni Kristo. Nagkinabuhi kita dili sa both extreme, no? Dili sa pagkawalay kahadlok sa Ginoo, kay ang taong nagkinabuhi walay pagkahadlok sa Ginoo, nagkinabuhi siya sa pagpatuyang. Dili pod sa pagkinabuhi nga kanang sobra pod kaayo nga mura kag irmitanyo nga di na pugang mutan-aw ang tao, dili pod na siya mao. Ang gusto sa Ginoo, kinabuhi normal, na atas kalibutan, na atadin hinampuyo sa atong asata na butang area, pero ang atong kinaiyahan, langit nun. No? Nagpuyo tas kalibutan, pero ang atong kinaiyahan, kinaiyahang langit nun. Show Christ-honoring lifestyle to all people. How to show our Christ-honoring lifestyle to all people? By expressing Christian love in all of our interpersonal relationships. And number two, by expecting the return while behaving like Christ. Christians, friends, kumusta ang imong kinabuhi karon? Kumusta ka sa imuhang pagkaikaw? Sa dihang ang uban mo tan-aw kanimo, makita ba ang difference? Makita ba ang kinaiya ni Kristo nga ni sa tong kinabuhi? Hinaot pa higala nga ang pulong sa Dios nakigistorya kanato karon. And once again, salamat sa inyong pagpaminaw, salamat sa imuhang pagsunod niini, salamat sa inyong pag-share, salamat pon sa inyong pag-pray niini nga maong station og niini nga buluhaton nga ginahimo nato from Tuesday morning up to Saturday morning, no? So except kung naay mga intervention nga di ginato malikayan. Once again, God bless you and see you at God's own time and by God's will padayon niini nga atong station o sa atong ministry. Thank you very much and bye-bye.